Nakaangkon og 7 ka mga samad dinunggaban ang 19 anyos nga dalaga nga napalgang patay sa kalibunan sa Sitio Kangkaya, Barangay Poblasyon sa lungsod sa Alcoy. Kini ang gitugan ni Police Major Jose Nilo Abelio, hepe sa Alcoy Municipal Police Station, base sa resulta sa autopsy sa patayng lawas sa biktima nga giilang nga si Jenny Pril. Ang 7 ka mga dinunggaban nakit-an sa ilang dughan ug gihulagway nga puro grabe ang samad. Gani usa sa pagpanunggab ang nilahos sa likod nga bahid. Apan wa na masulta kung nahilabtan ba ang pagkababay sa biktima. Gitudlong sospek ang 42 anyos nga tricycle driver nga si Anthony Baldogo alias Abat nga nasikop ra usab sa kapulisan. Kinsa matud sa kapulisan, miangkon sa gihimong krimen kay dugay kuno gihatag ang 150 pesos nga pliti. Nasubay usab nga ang sospek mibaligya sa tablet sa biktima. Kasong robbery with homicide ang kasong ipasaka sa kapulisan batok sa maong suspect. Itong sa allegation niya basig na ilabtan, dili na matrace kay dunot na gid kayo, decomposite na gid maayo ang